Hello guys, welcome to my second vlog. By the way, this is Marsha, Sanmi girl. the Sanmi girl. Kung naslay impi girl, kini Sanmi girl ni. Palaysyo-laysyo ba, layo sa syudad. Batang Pordoy ang kawan. Batang Pordoy. With Batang Pordoy. Balang Pordoy basta hilos. Batang Pordoy. Today's video guys, among ipaila-ila or among ipakita ninyo ang Mactan New Town. Oh, look guys, oh. Here's the Mactan New Town. Dili ni homeowner, home painter. Ano siya guys, mao na siya usa nga nagpintor aning Mactan New Town. Kuyakoy boys, member siya sa Kuyakoy boys, guys. Kuyakoy kanang mulihok rag na ang amo. Dalawang amo, mga Kuyakoy dahil. Kuyakoy, member sa Kuya pero Siyokoy. Oh guys, oh marang Mactan New Town guys. Maadto gani mo buhol guys. Layo pa gani mo sa Mactan. Makita na ninyo ang upat ka building sa Mactan New Town, oh. Ipura to guys ha. 1, 2, 3, 4. Ang kaning building nga nasa akong guys, may gitawag og One Manchester. Then ang kaning nasa Loyo, Magellan na siya lapag mo, nasa Loyo. One Magellan. One Magellan. Ay po, One Pacific Residence. Yan, na po yung mga call center na dere. Gusto mo kanang na po yung mga guys, kana siya guys. Kana siya guys, kani dere. Nanad na diskuhan dere guys. Lax angan kung ganahan mo muari. Kung namoy free, pwede ra mo muari guys, nindot kay siya. Ayo, pakan ka. Specialize kay siya nga diskuhan. Affordable ra kayo. Kaya naapoy mga dagan na siya na side coffee, pita, Starbucks. Tapoy chicken and beer. Na siya diha guys. Na mga kananan guys, di mo angay mabalaka kung arim mo, sorry mo sa Mactan New Town. Gusto mo magpahangin? Hindi magutman. Then, chill kaayo ang lugar. As in, chill kaayo. Dili mo laayan, then hangin-hangin. Sama-sama gibuhat diri bisag wala may kwarta kay Batang Pordoy. Nya, Sanmi girl. Angan ray nagsanmig ani, pero way kapalit. Tupa na gito. Mano siya guys, oh. Mao siya pinakasikat nga kondo diri sa Mactan. New Town. Mao ni ang Mactan New Town. Sa una kay kuan rin siya. Mga buntog rag. Kuan man na tikling. Dili na taon mi manguhag samba guys. Nay mga kasambagan diri. Karon develop nagmayo. Maglabalabay ta mi sa mong mga sinina sa katungguhan. Pero karon, wow, sikat na kayo Mactan New Town na. Pero wala mi nagpuyo kilid ra mi ani. Ug inubanan sa atong gwapo nga model. Batang Pordoy. Batang Pordoy, way ni abang sa Mactan New Town. Balag Pordoy basta taas og pangandoy. Okay ra. Maway ni abang sa Mactan New Town kay sa kundo kay ang pintor kay ako. Ang model panday guba man. We are here at Mactan New Town together with our pet dog, Jacko. Hello, Jacko. Pasensya na guys, kay mawawon kay si Jacko. Hindi siya ready mag-vlog. Wala siya guys, no? Itong dapita guys, na napibagong ito ko din ha. Mga building o kaybaw. Itong ganahan mo dayo dire. O gustong makita ang Mactan New Town. Actually guys, dili kayo nyo makita ang nindot nga view kay gabi manggod, pero og moari siguro mo adlawan ma-amaze siguro mo makaano, wow, ninduta din ni Mactan New Town, daghan kang building guys, oh. Sa akong kilid ni guys, oh, tataasang kabuildingan, oh, see, oh. Aside sa upat ka building, oh. Napay lait. Guys, oh. Pwede na mo magdadiri sa inyong mga anak, inyong pabaykon-baykon, magbike-bike sila diri. Pareha sa mong gibuhat karon, among gidada mong mga anak, oh. Mao na siya, oh. Mao na akong anak, oh. Kana ka blue. Kanya sa membro sa Ironman. Boy.
Boy, boy, kamot ba? Awa guys, oh. Confident kayo guys. Kung may sakyanan, ano, Sila. hindi kayo diri parandagan og bike kay. Dili kayo siya kuan sa sakyanan. Dili siya prone area sa mga sakyanan. So, manamanta mo paila-ila or kuan sa pakita sa Mactan Newtown condo. Dili lang ta kutob o sa Thank you for sa watching. sunod na pod nga tong vlog. Thanks for watching. Babu.